uban sa basahon nga referensya kini ang kanunay namong ikalagad nga kaninyo tungod kay kini mo man ang gitudlo ni master diri kanamo o padayon usab kini nga among ipanudlo nga na kaninyo ug kini nga tulmanon mabati padayon dinhi sa mong sibihan sa DYL magsugod kita sa alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kapunon adunay duha ka ugna nga atong pag-alagad dinhi sa DYLA pinagi nini mga langitong lamdag sa kinabuhi ang unang hugna alas 11 hangtod sa alas 12 ang takna sa kaudtuhon nga gidumala kini sa atong executive ang Vice President sa mga pagtulunan si Albert Charlie Eugenio uban sa mga kaigsunan nato nga mga ministro o ebanghelista o sa tanan usab nga mga kaigsunan padayon ang atong pagtibaya sa atong chapter dito sa Buho. Pasalamat usab sa ilang mga suporta kay kung wala sila wala usab kita karon magkapadayon ni atong mga pagabong pagalagad si chapter president Junilo sa Bugo Pitulan uban sa iyang vice president si Birto Inot ug sa mga membro diya nga tanan maayong hapon. O kuman sa dinhi sa branch number 35 usab sa atong chapter si chapter president Chupilo Sibilia uban sa iyang kapikas maayo gyapong hapon nga usab kini mo nga nakahatag og suporta gyapon sa atong programa dinhi sa DYL. Ug sa tanang mag-igsoon dinhi sa branch number 55 may ngapon ninyo nila ni Sister Margarita Igonia ni Nicolas Igonia ni Sister Janice Valenzuela ug ni Ivy mayong hapon o nila ni Brad Bubot Panta o ni Sister Lucy Panta nila ni Brother Duroy nila ni Sister Angela Flores Dias Consolacion nila ni Brad Dines sa tanan lang mga kaigsunan sakop sa branch number 55 ilang na ito ni tagsa-tagsaon ang paghingalan kanila o kay daghan man sila busa ato lang kining i-general nga mayong hapon kaninyong tanan o yung man sabi ito sa dapit sa Bohol no sa Carmen Bohol sa tumag igsunan nila ni Brother Longlong Divino o ni Brother Gregorio Painagan uban sa mga membro diya ang tanan o sa tanan usab nga mga Facebook subscriber o sa YouTube maayo gyapong adlaw kaniyong tanan mga higala namo nga nagsunod niining tungora o dito usab sa atong main office sa atong executive and vice president si Reverend Charlie maayong hapon gyapon kanimo di arib uban sa mga membro diha nga tanan o sa tanan lang yun kutob sa maabot ning maong sibihan sa Duwayle o gani pa ihatag ko pa sa lain nga lagad pangumusta usab siya nga kanino. Kumusta og mayong hapon usab kaninyong tanan kinyong alagad sa kanginan si Brother Cesar Patio. Muhatag na sab kaninyo og usa ka taknang tulmanon sa mga langitong lamdag sa kinabuhi nga diin gidumala kini sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries. Og ako na lang mga pangumusta no sa tanan nga mga kaigsuonan Luzon, Visayas ug Mindanao bisan pa dito sa gawas sa nasod. Kumusta kaninyo mga kaigsuonan ug ilabi na usab sa atoang mga viewers no Brad Sam sa naglantaw sa Facebook ug sa YouTube. Kumusta kaninyo mga igsuon o manghinaot kami nga kanunay anak mo sa kabaskog sa lawas aron nga kana mo inyohang gamiton sa pagpaminaw sa maong programa dinhi sa pagtulunan sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries. Mao nga ako na lang gayud na mga pagpumusta labi na usab kang to ang Executive Vice President Brad Sam si Reverend Charlie Eugenio. Kumusta? O gawas man siya karon o ugma o ako sab nga mga pagpumusta sab sa tanan nga mga magwawali. Kumusta na lang kaniyong tanan hulot o karon Brad Sam padayon gapon kita sa pagtubag sa mga isyu nga giluwatan sa kanhi kauban nato sa buhat nga si Aquilino Valencia nga diin karon
naglain na siya sa iyang kaugalingon kay matod pa na niya dili na daw siya PBCM. Nya karon kay dili naman sa PBCM, mao nga ato ang ibabati ang iyang tingog nga siya dili na siya PBCM. Ug kana kibali kay iya man gibungat sa iyahang bakba nga siya dili na daw siya PBCM, nya ang iya daw nga mga pagwali iya na lang daw. Wala na'y nagsugo niya kay gi-expelled ba ni siya sa pagtulunan sa PBCM tungod kay kanila gig pagkamarites ba. Kay may mangdaot sa Executive Vice President, mao nga kini siya gi-expelled ni siya tungod kay dili na siya musubay sa lagda sa prinsipyo sa pagtulunan sa PBCM. Maglain og iya ba, mao na nga kini siya gi-expelled. Una kumo kay kini siya gi-expelled, nasuko siya kay ngano nga gi-expelled siya. Ang kuan manggod ni ana mga higalag mga kaigsuonan, ato usang paminawon ang tingog ni Aquilino Valencia nga matud pa niya dili na daw siya PBCM. Atong patalinghugan ang iyahang istorya nga dili na siya PBCM. Mao nga atong gi-aware ang atong mga kaigsuonan badsam nga kini sa Aquilino Valencia dili na ni siya PBCM. Kung wanha gali ni siya diha sa inyong balay, ayaw na ning dawata kay dili na ni membro sa PBCM. Gi-expel na ni siya kay witwitan og bakba og dili mutuman sa unsay doktrina sa pagtulunan sa PBCM, maglahi siya og iya. Murabas Jerry Alcomendras ba? Anatong patalinghugan si Aquilino Valencia nga daw dili na daw kuno siya PBCM. Hindi mo na sila manguluwas nako. Kana sila nangindahay ko na sila kaluwasan sa Diyos Espiritu Santo. Mausap ang akong gapit. Kaya ang ilang gusto na ma-recognize ko sa ilang pagtulunan, ilang nunoy, kanang PBCM, kay kanang PBCM doon mga higala, si Master ang nagtukod yan na. Kasi ako, dili na ko PBCM para sa kang loloy. Ako, naaglapong ko sa kang Master, diin siya maoy nagtukod sa pagtulunan. Siya maoy ako ang giwali. Ako rin nung uni, niya kang Master. Alam sa inyong kasayuran, Roy, Luneng, ako rin yung kabubuton na akong giwali, may tungod sa Diyos Espiritu Santo. Diin kini siya nga akong gipangmatudan sumala sa pamayag. Atong nadungog nga matud pa ni Aquilino Valencia dili na daw siya PBCM. Unya matud pa na niya ang iya daw pagwali, iya ra daw na karon dili na daw sa PBCM diha sa kang luloy. Hoy aki, ikaw ba bugo jud kay kag hinabtan ba? Si Luloy wa man in town na siya magtukod sa PBCM. Ngano mingon man ka nga dili ka PBCM alang kang Luloy? Buot man ipasabot nimo nga si Luloy mao'y nagtukod sa PBCM, ikaw ra bitaw nagsulti nga nagtukod sa PBCM si Master unya pagkumanhuman. Mingon ka nga ikaw dili na ka PBCM. So meaning kay dili na ka PBCM, si Master man ang nagtukod sa PBCM. So nagpasabot nga ikaw dili na ka PBCM, nagdala-dala lang ka sa ngalan ni Master, dili na ka PBCM ug matud pa na nimo imo-imo lang nang pagwali nimo. So wala nagsugo nimo. Mao nga atong giawad badsam ang atong magkaigsuonan nga kini si Aki kung magdala-dala sa ngalan ni Master, wala na. Dili man kumo Aki nga nagdala ka sa ngalan ni Master nga tinuod na ka
Kay nga naman, sa unang kapanahunan bitaw, bisan pa sa panahong Kristiyano, bisan ini atong panahon karon, daghan nagdala sa ngalan ni Kristo. Daghang relihiyon nga nagdala sa ngalan ni Kristo. Ang pangutana, Aquilino Valencia, kini bang mga relihiyon karon nga nagdala-dala sa ngalan ni Kristo, tinuod na ba na sila? Idili. Karon, nagdala-dala ka ni Master, kunuhay, gihimo nimo punan para maglimbungon o limbungan nimo ang mga tao para imuha bang i-divert ba ang mga isyu, mabitaw nga sige kag panao reverend tungod ni anak, ha? Mamata nga gi-expel ka kay tungod ni anang imuhang pagkatao nga di nakamufalo sa doktrina sa pagtulunan sa PBCM. Hinumdumiki nga dili ra ba tanang nga nagdala-dala og Kristo tinuod na. Di pod sa panahon sa kang Yuba, di pod kumo kay nagdala sila sa ngalan ni Yuba, tinuod na pod sila. Dunay tinuod ng mga sinugo sa Dios nga maoy magwali, magsangyaw. Nga ikaw kadili na makapibisin unsa man lugar di baka na imo pagpaisalaag sa tao. Sige kag panaway sa Executive Vice President. Basa ra gud Samuel ang Ezekiel kapitulo 13, versikulo 3. Kama size nga to sa city, dili ko mo kay nagdala-dala sila sa ngalan ni Jehovah kani sa unang kapanahonan tinuod na. Mausad ni siya kay nagdala-dala siya sa ngalan ni Master sa pagunahon niya nga siya, ha? Tinuod na kay nagdala-dala siya sa ngalan ni Master. Basa ra gud sa panahon sa Israel na ay nagdala sa ngalan ni Jehovah. Pangutana, tinuod ba na sila? Basaha. Aniha Brad Cesar, basahon taning giingon nimo nga sitas kay matud pa nimo basta magdala-dala dili na mo basihan kumo nagdala sa ngalan sa Dios. Sa ngalan ni Master, tinuod na siya kay. Tinuod na. Kay matud pa dinhi sa Ezekiel sa iyang kapitulo 3 si Brad Cesar, versikulo 3 ang atong pagabasahon. Unya ngadto sa Kamasayas ngadto sa city. Ato lang kuan basahon basisa. Okay, basahan. Versikulo 3 ta sugod gingon. Mao kini ang gingon ni Hiyo, mogingon sa Ginoong Yuba, alaot ang mga bungbuang nga mga manalagna nga nagasunod sa ilang kaugalingon nga espiritu. Ug sila wala makakita sa bisan unsa. Matud pa sa 4. Alawat daw katong mga bungbuang manlagna daw nga nagsunod daw sila silang kaugalingon nga espiritu niya wala sila makita sa bisan unsa sa 4 atutan ipadayon gingon. O Israel, ang imong mga manalagna nahimong ingon sa mga milo sa kamingawan nga dapit. Ngano ka nganong gi sa size lang diretsa ang punto lang. Kama size kun unsa nganong gi adisan nga sama milo gingon dinhi. Sila nakakita sa kamakakan o bakakon nga pagtagna-tagna. Diay nga nagna nagali na pero sa ipadayon lang sa bakakon nga mga bakakon daw pagtagna-tagna nga nagaingon si Yuba nagaingon apan si Yuba wala magpadala kanila o sila nagpalaom sa mga tao nga ang pulong pagatumanon mo sa mo ng city o ginganlan silang milo tudan ng kanang wala sila sugua sa pagpanagna iyo ba sa city atong masahon. Wala ba ikaw makakita sa bakat nga pananawon o wala ba kamo makapamulong sa bakakon nga pagtagna-tagna? Nga tungod ni kamo nagaingon si Yuba nagaingon bisan pa wala ako magsulti mo sa di unay bantayan mga kaigsunan unsa man kay mo kay nagdala ka sa ngalan sa Dios ngalan ni Master tinuod na siya tinuod mata nga alagad ko katawan sa Dios kita mo atong nabasa ang giingon bisan pagali managna nakaki bisan pag napakay gahom unsa may giingon mao kini ang giingon sa Ginoong Jehova laot ang mga buang-buang sama nimo ba nahimo ka ng buang-buang sila nakakita sa kabakakan o bakakon nga pagtagna nga nagaingon si Jehova nagaingon apan si Jehova wala magpadala
kanila og sila nagpalaom sa mga tao nga ang pulong pagatumanon. Wala ba ikaw makakita sa bakak na pananawon o wala ba kamo makapamulong sa mga kabakakan nga pagtagna nga tungod niini kamo nagaingon si Jehova nagaingon bisan pa matupas ni Jehova wala ako magsulti. So sa imong kaugalingon Aquilino Valencia bisan managna pa ka kumo kay dili nakapibisiin sama ra ka sa giingon sa Biblia nga buang-buang nga manalagna. Ha, bisan pag napakay gahom tawgong ka sa Dios ug buang-buang ka. Karon, unsa pa ang gipadayag sa Biblia? Ha? Kini siya, Brad Samuel, grabe niya ang kasuko niya ni Reverend. Ha? Unya maingon para ba siya? Wa man ko masuko ni Muloy. Ahay wa masuko, paminawo na to ni. Kay lagi kining tawanan na god. Gisudla na magud ni sa gisudla na ba sa daotang espiritu ba? Mao nga kini mamakak yun ni siya. Kaya ato kuno paminawon kung ikaw sa imuhang kaugalingon wala baka masuko ni Luloy kay matud panino wa ko masuko ni Muloy. Kaya atong paminawon ug unsa kini si Aquilino Valencia ang bangtuan sa iyang sulti. Atong paminawon ang iyang sulti mga higala ug mga kaigsuonan. Sa mga butang. Kaya mingon man siya, mag-ampo mo og siyang kamisteryo. Kung saan man mo may tuan, kaya mag-count man kag siyang kamisteryo. Ang una niyang gihatag na po, hello, kining imong kamot, adunay nagtulo ka kanang join. Kanang dili sa butangan sa singsing, imong kuanan ang join. Uno, dos, tres, dahil kinitong ako nga ni mong tulyo 4, 5, 6 dahil ang tulyo ni mo 5, City, 8 ngunit siya ang tulo ka siyang kamisteri kaya ba ikamingan man si Master mag-ampo mo og 26 kamisteri usaan mo ni mo pag-count sa imo hangpan nagpapalit si Master og beds ato i-account ato ni mo kantahon ang imong misteri. Muna yung plotong dihadapit sa Espiritu Santo. Ano? Dili ba na ikakasulti o kanang bisag wala mabasa? Ay, wala po naman na sa Espiritu Santo. Muna niya ako gisulti na ito. Ikaw, Lord, marunong ka kayo nako. Iwasunta na. Tubaga, unya, Roy. Sa sunod ni mong wali. Tubaga, pabuto na ko na. Pabuto na ko. Kinahanglan tubago ni mo. Kaya di ka rin na mo tubago na. Mga maro mo. Akong pitahon. Kita di sa na formula na sa Enero. Sa Jones. Jones 16, 2024. Pabutan ako sa June 23 hangtod sa 30. Pabuton sa nagyara ko dito sa July 7. Tanang taong tubagon mo na nyo. Maro ang lako. Nagmiktay ka unta. Nag-Amerikana ka. Kamong tanan niya. Nagmiktay o nag-Amerikano. Anong wala ninyo tumaga ang tanan ring nakasulat. Nangad tumunon sa laing mga sitas. May paukuha na tanan ka ng inyong ipambasa. Ayaw inga. Kaya kaano nang ipalo natin sa Biblia sa ho. Nagtinubakay sila si Elipas. Unsa ang imong gisulti kay ngadto sa atong Executive Vice President nga si Reverend Charlie Eugenio nga kini mao ang anak ni Master gina ni Mugmaro nag-Amerikana daw sila si Reverend gigamit ang ilang Amerikana sa pagkamaro kay ngano kuno nga wala gisulti ni Luloy ang Proverbio 1 ngadto sa 16 ning dagan kuno si Luloy og laing mga sitas wa kuno gilahos og basa na ato ni karong tubagon ato sa gapong patubagon si Aquilino Valencia kay matud pa niya wa ko masuko ni Muloy betanawon ta kuwa ba gyud siya masuko ni atong patalihugan ni kining iyahang gisulti
nga pirting sukuan niya, sangko kunos langit, lapaw pa sa langit ang iyahang pagmahay o kasuko ni luloy. Datong paminawan kay kung tinuod ba nga wa ka masuko, kay gani pa man ang imong kasuko o ang imong pagmahay ni Reverend sangko sa langit, labaw pa nga tos langit. May atong paminawan dayon atong hinahinayon pagtubag. Luloy, kay batasan usahay ng tawanan, di makaon mo giro, para nako, amutan sa uban, para ni Cesar, maayo, para kanako. Ayaw ko na kung isa pagdaan na itong panahon na nga di pa, ang tao muuyon sa yaha. Mumanggal yan ang ngita kung paagi aron ang tao munool sa yaha. Ha? Nangita kong mga paagi. Basta si Luloy akong gihatagan pamagi. Isugot siya. Karon, nagpainom ko, nagpakaon ko og slice bread. Basta hangtod mitaghan ang tao. Tungod akong gihimon ako. Daghang nitabang og nitamplo sa mga bulaton na akong gimugna. Kumanad to, nadugay kay may naman lugay tag Luloy. Gisikara na yun ko. Giingnan hinuon ko. Kanang imong gisulti, gikan na to sa klaberya na ha. Pag mauli na mo, di nga kung anong iham akong ginaong sa kanang imong gisulti. Walay salig sa lider. Nausan mo hinuon mo eh. Naapa ko'y kiyumos niyo mo. Ingana bitaw mo ato sa ako sa. Pero tungod sa dako na kong kiyumos, kinsa man kanang tawanan matubag sa tao na imo atubangon na may kiyumos ka. Dako ang akong kiyumos. Kung doon ako'y kiyumos, manang giingon na nasangko sa langit, dilapo pa ang akong kiyumos ni Luloy. O sa ayaw ko pa na ninyo, inayumos ko. Ha? Kung sa mga mahal na tigpamen. Kumusta man ke? Di ba bakakon kang dako, matud panino nga ikaw dako ang imuhang pagmahay kasubo, kay kana si Luloy matud panimo wa hinungdan maro nga pagkatao. Unya brad sa mutuo kataan ning tawhana wa masuko ni Reverend nga matud pa niya ang iya daw kasuko sangko daw sa langit, lapaw pagani sa langit. Pero karon atong ibasi sa Biblia, Brad Sam, kung ang tao pananglitan nasuko siya, kay kini siya matud pa niya, nasuko siya ni Luloy, dako kayo iyahang pagmahay ni Luloy, kay kana pagmahay kasuko mamaor man na. Di man na kay ingon nga lain na nagmahay ka mo na nasuko ka. Karon kana bang dako nga kasuko kung atong ibasi nato sa Biblia, maayo ba na nga inunta nga batasan ni aki iyon sa pay pahayag sa Biblia, Brad Sam, kay miingon man siya nga iyang kasuko sangko sa langit, labaw pagani sa langit. Kung naapay taas sa langit, naapay taas pagyud kayo ang iyang pagmahi o kasuko ni Luloy matud man niya. Doon sa pay sulti sa Biblia nga anang tao nga nasuko nga lapas pas langit ang iyang kasuko, mayo ba na sa Biblia? Basa, Brad Sam, ang pinadayag Kapitulo 18 versikulo 4 ug 5. Unsa bay gipahayag sa Biblia kung dunay tao nga miingon nga ang iyang kasuko sangko sa langit, labaw pa sa langit? Unsay pahayag sa Biblia? Aniya, Brad Cesar, basahon ta ang Biblia kung doon naman kay kasuko sa imong isigkataw, kung maayo mo na sumala sa gipahayag lugar sa Biblia. Sa 18:4 hantod sa 5 sa pinadayag atong pagkabasahon, gingon, unya nadungog ko gikan sa langit ang laing tingog nga nagingon, gumawa kamo kaniya mga tao ko, aron dili kamo makaapil sa iyang kasalanan, aron dili kamo makaambit sa iyang mga hampak, kay ang iyang kasalanan nagatipon og sangko sa langit. Ang iyang kasuko lagi ang iyang maunis aki dayon padayon nagatipon og sa langit, sangko sa langit. matud pa nainumduman sa Dios ang iyang mga daotang mga binuhatan. Mayo ba na, Brad Sam, kung moingon ka nga ang imuhang kasuko sangko sa langit, labaw pa sa langit, mao man na ang ipamulong ni aki dito kang Reverend? Ang giingon sa Biblia, Brad Sam,
kay ang iyang kasalanan nagatipon og sangko sa langit, mao ni sakit, og nahinumduman sa Dios ang iyang mga daotang binuhatan. Dautan dahil ni kaning moingon bitaw nga ang akong pagmahay, ang akong kasuko sangko sa langit, lapaw pa sa langit. Ang giingon sa Biblia, Aquilino Valencia, wa kay lula diha sa Ginoo, kay ngano man matud pa sa Dios ang iyang mga binuhatan dautan. May mo yung dautan mo siya, basta magtinir ka pirmi niya ng imong kasuko. Unya unsa pa ang ako ikadugang. Tud kay talagon imong kasuko niya, pwede nang dugaya, ay imong kayo boss, dugay na kayo, aron dili ka na musangko sa langit, musambra pa sa langit, unang gitambagan ka ni Pablo pinagis Biblia. Nga galing di lang kabudawat ani kay. Ang tambag ni Pablo kung doon naman kay kasuko o doon naman kay kasuko ngadto sa atong isig katao o labi na gyud sa igsuon ra po sa pagtuo, kinahanglan di hatag na paggulagway na pwede kang masuko, pero kanang imong kasuko sumala sa Biblia, dili pwedeng dugayon, dili pwedeng abtan og tagpila ka katuigan usa na mahupas. Kay kung dili ka na, kung patamaan ni muna ay makadaot. Kaya niya, masahon ko kining Efesios kapitulo 4, versikulo 26, inimong patalingugan gingon. Pagkasuko kamo, apan ayaw kamo pagpakasala sa inyong pagkasuko. Ayaw pasalupis sa adlaw ang inyong kasuko niya. Kapasar si Aki ane, Radsamil. Kasuko ki abdan og tagpila na katuig. Usa pa unya hantod ron. Wa gali makig-uli. Wa gyapon ka makig-uli. Nausa man ning taon ka. Unya nakapasar ka sa Biblia kay magwali ka, magtatambag ka sa pagtulunan sa Dios. Utro po tambaganan. Wala man ni kinaiyaha nga pwede kag masuko, pero ayaw lagi pa sa lupis adlaw, ayaw lagi ng tinuig na kay kung imo ng tinuig ang imo kasuko, ang imong dangatan dinhi matod pas versikulo 27 kung ato ipadayon, ug ayaw ninyo hatagig higayon ang yawa. Hatagan nimo ka igayunan ang yawa. Kadugay kun siya makiguli. Kasing kay dili ka man ka makig-reconcile sa tao o labi na sa igsuon nimo. Pananglitan sa pagtuo. Igsuon sa pagtuo ra. Nganong di man nimo na si tulon? I-reconcile na magwawali mo uta siya. Magwawali guta tanang sayang nga itong pagwali. Unya, dili ta makasabot ni ini ato ning kiniyahon ning kaning magisgutan sa Biblia nga madinungtanon ta sa atong pagkatao. Unsa pa giingon ke? Abi kanimo og maayo ng imong gibuhat. Basahon ko kay ang Kolosas kapitulo 3 versikulo 8. Ikama na to sa 10 ug 12 unsay gipahayag dinhi. Apan karon kinahanglan isalikway ninyo kining tanang mga butanga unsa man ang isalikway ke. Paminaw ki nagbasa ka sa Biblia pero bugot kay ka manabot sa Biblia. Bayon say gingon sa Biblia, apan karon kinahanglan isalikway ninyo kining tanang mga butanga. Doon na ipasalikway ke. Unsa man ang usa sa ipasalikway ke? Unang-una, kasuko, kapungot, pagkamadinumtanon, mao man siya, pagpasipala, ug ang mahilas nga sinultihan sa inyong bakbak. Unsa pa gingon? Gikasuloban na sa bag-o, ayaw na kamo pag binatakay sa 9, ang usa ngadto sa usa, maingon nga nahukasan na kamo sa inyong daan nga kinaiya uban sa mga batasan niini, o gikasuloban na sa bag-ong kinaiya nga ginabag-o pag-usab diha sa kahibalo sibo sa dagway sa magbubuhat niini. Sa 12 ingon nga sa Dios kamo mga pinili balaan o hinigugma nan isulod ninyo ang pagka mabination, pagka mapuanguron, pagka mapaubsanon. Nagpaubos ba ni sa kiwa? Kaaghop o pailog.
Ha? Naabanin ni Muki? Wa! Ha? Matud pa sa Biblia ki, apan karon kinanglan isalikway ninyo kining tanang mga butanga. Unsa man ang isalikway? Kasuko. Nga ikaw, unsa may imong gingon, dako ko kasuko, dako ko pagmahal ni Reverend po sa langit, nakapasar ka ani ke? Ha? Nagbasa man kay Biblia. Pero kay bogo magukas pagsabot sa Biblia matud pa ni Nida bakang nga kanas aki bogo mana musabot sa Biblia, di ko ni siya makasabot. Ha? Isalikway ang kasuko, kapungot. Ha? Ingnan niya si Reverend, maro ka, loy. O, kita mo na. Kanang imong pagkabakakon sa natakdan ka ni Luloy. Kita mo kung sa ka matang kining irresponsable nga magwawali. Ha? Kung sa pag-ingon, isalikway ang kasuko, kapungot, pagka madinuntanon. Grabe ang iyang pagdumot ni Reverend, pila na katuig. Pagpasipala, o ang mahilas, o na, sige pabati. Sa ako nga nagdala kuno ko og babae nga naay bata dito sa Parkmont. Mahilas lagi ning baba ning magwawali ha. Unya pagsunod na po digingon na po siya, nagsakay ko sa sakyanan ni Andy, nagdala ko og bata nga naay babae nga akong kuyog. Mabitang giingnan ta ka nga ke pwede mamatay ka. Pwede mamatay si Andy. Pwede po akong ipanghimatat nga wa ko magdala og bata sa Parkmont nga naay babae, wa po ko magdala og babae nga naay bata. Mao nagyagit ka nako, pero sa imong tubag, kining tawhana si Cesar gusto magpakamatay, gigarantiya gali nako akong kinabuhi kay gipanghimakak nako nga wa ko maghimo ana. Pwede kamoy mokirig nandi, pwede kamoy mamatay ni Andy, ikaw amahan og anak. Kinsay namakat na to? Ha? Pero gilihis ni mong istorya. Gusto ko mapakamatay. Gigarantiya gali nako, apil mong anak, kay mga bakakon mong dagko, nga moingon na ba mo, wa man gud mi mamakat, nagsulti magud mis tinod, asay wa mamakat, gigarantiya gali nako, ang akong kagalingog kisa nakasalan nato sa Espiritu Santo. Pwede kamoy mo kirig, ni Andy og ikaw ang aki. Ha? Kung kinsay namakat na to, wa ko magdala, wa ko magbuhat anak dito sa Parkmont. Di magkakasabot kay ngano, bugo maguka, kapila na nako na gitubag, kay ngano di kakasabot kay bugo ka, musabot sa Biblia. Ha? Bugo ka ba? Bugot! Waki! Di makasabot. Naunsa pa ang giingon din ni sa Biblia, Brad Sam? Ang Ecclesiastes Kapitulo 7, versikulo 9, basaha, Brad Sam, kung nakapasar ba ni si Aquilino Valencia sa iyahang pagkamagwawali, hilas kayo, kining tawhana. Unsa pa ang pakita sa Biblia, Brad Sam, makapasar ba si Aquilino Valencia ni? Anya, Brad Cesar, basaon taning gingon sa Ecclesiastes 7, versikulo 9, gingon, dili nimo pagdali-dalion ang imong espiritu sa pagkasuko, kay ang kasuko nagapuyo sa sabakan sa mga buang-buang. Dili kuno ka magdidali sa imong pagkasuko, kay kada kunong pagkasuko kuno ka magdidali ka, nagapuyo kuno ka na sa sabakan sa mga buang-buang. Tinuod jud ang giingon ni Tisi nga tanas aki nalisuan manas pangisip, buang-buang manas aki. Tanawa. Bisan kami mga magwawali, makaingon mi nga tanis aki. Nabuang naman ni, pero dili buang-buang nga naghubo ni siya. Nabuang mas pagsabot sa Biblia, dili makasabot. Pirmi na siyang masuko. Grabe na siya. Asa dayki ang kanang sobra nga kasuko na ana nagpuyo diha na nahitungdan sa mga buang-buang nga tao sama nimo. Nakapasar ka kay sa Biblia? Wa ka kapasar. Karon ang pangutana namo nimo kay ikaw nagpakamanlaki manggugkas Biblia.
Pirmi nimo kurhian si Reverend. Ha? Nga sayop pa ng imuloy. Mato pa na niya. Ha? Daghan kag sayop sa paghubad sa Biblia. Ang buot ni pasabot kay nga ikaw may manlaktis Biblia bahubad. Uy, intaon. Kung ikaw maayong laki kas Biblia, kay imo man gipakamino si Reverend. Pangutan na, kinsa man ang imong ministro nga misunod nimo? Pangutan na minimo, kinsa imong membro? Kung may laki pa ka mohubad sa Biblia, kinsa imong membro? Nga mga ministro, nga naan nimo? Di ba wa? Nga naman, kinsa man kung ministro ang muipon nimo, nga bogo man ka sa pagsamot sa Biblia. Unya mangurihir ka ni Reverend, pagkahilas gud nimo. Mabitaw nga ikaw nasuko ka ni Reverend, ha? Kay wa ka pasahi sa sitas, hapit na mahuman ang programa. Unya wa ka pasahi sa sitas, mo nang nasuko ka. Kay ang tanan nimong sitas Aquilino Valencia, bisan ng imong gibasa sa Deuteronomio kapitulo 6 bersikulo 4 sa 9, dili na imo matug ba nimo? Unya sir, ha? Kang luloy ni. Kang luloy ng imong gibasa ng Deuteronomio kapitulo 6 bersikulo 4 ug 9, dugay na na. Ha? Nga dunay mga kasuguan nga tumanon sa mga anak. Dugay na na. Ha? Nag-awat-awat ka sa mga sitas nga gihatag ni Reverend. Walay ato Aquilino Valencia kay galing ikaw hambugiro maguka. Ikaw ang nagpakamilaki sa Biblia. Ha? Dili kay si Reverend. Ako aminado ko nga ang tanan nato mga sitas gikan kang Reverend. Dili atong kaugalingon. Napay imong giingon. Nga ikaw loy, maro ka. Tungod kay ang kanang Proverbio kapitulo 1 bersikulo 8 ug 9. Dili na rosaryohan. Ha? Matupan na ni Aki. Karon ang pangutana. Aquilino Valencia nga bugo ug bugot. Gitubag naman ka ni Reverend ana. Pero dili lago ka mo dawat kay ngano bugo ko ka. Ginya ka ni Reverend nga kanang Proverbio kapitulo 1 bersikulo 8 ug 9. Ha? Usa kana ka. Ha? Usa kana kapag tambag sa amahan o inahan ngadto sa ilang anak. Kung imo nang basahon ang ampulong sa Dios, tambag na, kasuguan na. Di pa kasama kulintas. Di pa kasama og purong-purong sa ulo o kulintas diha sa ilang liog. Ha? Matod pa ni Reverend. Kaya itong panahon na god, doon na manggoy nangutana ana. Kinsa nangutana ana si Jubilio Binirao Karawi Jr. Nangutana ang atong usa ka igsuon sa TBCN nga naabay mabasa nga singsing o kwenta sa Biblia. Matong gitubag ni Reverend nga naay mabasa nga singsing pero doon na po'y mabasa nga kwintas pero ginahanglan nga imong sabton walay mabasa nga literal nga rosaryuhan pero naay masabot sama sa gi-example kulintas gi-example sa Exodo 12:8. Ang rosaryuhan Brad Cesar alang-alang masag imo nang ibaklaw ipulsiras imo ginaibot lang sa liog. Similarity na siyang gisgutan diya nga ang kasuguan sa Dios kanang gisulti ni Salomon nga ingon niya na ang kasuguan sa Dios di pa kasama na siyang purong-purong nga maunang ikulintas. Muna ang similarity nga kanang rosaryuhan. Mo na giingon diya Aquilino Valencia, wa lang gilahos ni Reverend pagbasa ngadtos 16. Kay ang punto manggod sa pangutanan ni Kuan kanang Jubilio Binirao Karawi Jr. naabay rosaryuhan mo tumitaw nga gitubag ni Reverend nga naay mabasa pero dili litra por litra sama sa gi-example nga paliya
dunay utanon nga pait, wa may paliya diha nga di na dayta mahibalo nga paliya na. Muna ang usa sa example nga dili mabasa nga rosaryuhan. Kay ang kanang gitawag og kwintas na amas liog, alang-alang imo nang ibakos, alang-alang imo na ipursiras. Ha? Gisambingay man na kay tigmo man nagsambingay ang kining pahayag ni Haring Solomon. Tambag kana niya, pahimangno kana niya ngadto sa ilahang mga anak. Usa kita ni anak nga maoy mo pahimangno sa atong anak. Doon na ba'y gipakita sa Biblia, Brad Sam? Ha? Nga doon na kita'y obligasyon Ngato sa atong mga anak, Mateo 19:5 ug 6, Brad Sam. Yeah, Cesar, basahon ko. Ikaw equivalensya, ginikanan ka usa ka kamahan na kay asawa. Kung naa kay asawa, naa kay katungdanan nga imong tambagan o pamangnuan nimo na imong anak, kay mao kana ang usa ka buluhaton sa usa ka ginikanan ug usa ka inan ngadto sa anak. Basaha gud, Brad Sam. Mao gunay atong gikuhaan og payag kanang sa Proverbio 8:9 na amo na nga kuan nagipakasama na ang buluhaton nga sa mag-ikulintas nimo na. Nya sa kay katungdanan lugar isip ginikanan ka niya o kanang basahon ka sa sumala lugar sa pangutanan ni Brad Cesar. Sa iyang sa Mateo siyang kapitulo 19 versikulo 5 hangtod sa versikulo 6 ato kining pagpatalinghugan gingon. Ug nagingon tungod niining maong hinungdan, kinahanglan pagabiyaan sa lalaki ang iyang amahan ug ang iyang inahan ug makig-ipon siya sa iyang asawa ug silang duha mahimong usa. Tungod niya na dili na sila usa, dili na sila duha kun dili usa busa ang sa Dios, giusa sa tao, dili pagabulagon sila. Muna ang sistema lugar diya sa usa ka magtiayon. Ayon na Brad Cesar. Nabisag duha sila pero giusa sila. Himo igiisip ka na lugar nga usa alang sa Dios busad ang kakuha nimo ang inahan mutambag pod bato siyang anak ug ang anak sad o ang amahan mutambag gyapon panalitag wala diya ang amahan. Sa maragod ani Brad Sam kini iyang giingon nga wa man nimo basahaloy. Ha? Nganong wa man nimo nagilahos? Kay sa bersikulo 8 Brad Cesar si iyang gikakuan kay niyon gud dinhi anak ko pamatiya ang pamangno sa imong amahan. Ug ayaw pagbiyahe pod ang pagtulunan sa imong ina. Sa dunay amahan, doon na po inahan. Busa mo to sa Mateo nga sa diyang mahimo silang musuod sa sila sa kaminyaon, mahimo na silang ibis silang duha, mahimo na ng usa-usa. Doon na sila yung mga katig buluhaton na ang inahan, mutambang na to sa anak, ug ang amahan sa mao gyapon. Api nimo Brad Sam. Kining Proverbio 1 ngadto sa 1 ngadto sa 16 ni usa kini ka tambag ni Haring Solomon ngadto sa usa ka ginikanan amahan ug inahan. Mamangani nga kung imong basahon ang Gs nag-ingon, anak ko, kung ang mga makasasala magulog-ulog kanimo, ayaw pag-uyon kanila. Ha? Tambag man nga sa ginikanan nga tos anak. Kung doon na daw magulog-ulog ang magulog-ulog nga mga makasala, magulog-ulog kanimo nga to sa imong anak, ayaw pag-uyon kanila. Mga anak, kung sila moingon umuban ka kanamo, managbanhig kita alang sa dugo, managbanhig kita sa tago alang sa inosente sa walay pasikaranan. Ha? Lamyo nato sila nga buhi ingon sa Siol ug ang tibok niadtong nangahulog sa gahong makaplagan ta ang tanang bilinhon nga mga manggad pagapunon ta ang atong mga balay sa inagaw. Mao ni ang himuon lugar sa mga tao nga muhaylo ngadto sa imong anak nasa unsa sa giingon wala lugar sa kamaturan. Mag-ambit kita sa imong kapalaran sa among taliwala, usahon ta ang atong puntil alang anak ko, ayaw paglakat sa dalan uban kanila. Ilikay ang imong tiil gikan sa ilang alagianan, kay ang ilang mga tiil
na nagdalagan ngadto sa kadautan ug sila na nagdali aron sa pag-ula og dugo. Mo ni ang tambag sa ginikanan ngadto sa anak kun dunay magulog-ulog nga mopatay tag tawo, manulista, mangawata ug unsa pay buhat lugar sa kalibutan nga dunay mga tawo nga wa makasabot ni anang balaura, mo na nga gibawalan sa usa ka amahan ug inahan ang ilang anak nga ayaw anak nga nag-ingon anak ko ayaw paglakat sa dalan uban kanila, gitambagan lugar tong anak, ilikay ang imong tiil gikan sa ilang giingon sa alagianan kay ang ilang mga tiil na nagdalagan ngadto sa kadautan ug sila na nagdali aron pag-ula og dugo. Kung dunay mo ulog-ulog sa ilahang anak nga mamanhig ta, mamatay tag tawo, mangawata, manulista, puno na to atong balay sa kinawat ug tinulis, ang tambag sa amahan ug ginahan nga dili dapat nimo uyunan kay bawal ka na sa balaod sa Dios. Nga sa ato pa nga ang tambag sa amahan o ginahan gipakasama Aquilino Valencia aron ingon baka tubagaw niya naluya kanang pagbuyo no di na misti tubagon pa ni Reverend kaning tinunalan ni Reverend mo mutubag nimo kay og si Reverend maoy mutubag nimo ay duka pa ka ba kini lang tinunan mutubag na unsa di ay nang tambag pahimangno sa ginikanan ha gipakasama ka na aki og purong-purong bulak sa grasya o mga kwinta sa imong liog. Nga naman nga, gingon man ni Reverend, nga kana usa kana ka kuwintas o rosaryuhan. Kaya, gitawag ko na og tigmo, og sambingay, ha? Kana diayng tambag sa ginikanan ngadto sa iyang anak. Gipakasama og purong-purong, bulak sa grasya, di ba ang bulak aki sa panahon sa dunay mga party-party kung sa padiha, di ba ang bulak ibutang na sa ulo, ipurong-purong na unya ang kwintas ha ibutang sa liog ngano man nga gihubad man og usa ka gitawag og rosaryuhan ngano man abi nimo aki way magbuot sa Espiritu Santo ngano man kung iyang ingnon nga kana usa ka rosaryuhan naa magoy mabasa gud nato Aquilino Valencia nga wa man gud nimo ni masabtigot usa ka bilinhon ang rosaryuhan diha sa gipahimo ni Master diha sa matag membro unsa ba daay ka bilinhon ang rosaryuhan Aquilino bisan ikaw gani ha uyon ka sa rosaryuhan kay matud pa dabi kung ang Espiritu Santo moingon ang pagampo umog siyam ka misteryo og narkas kamot maglisod man ka moingon ang Espiritu Santo magampo umog 36 ka misteryo og imong kamot-kamoton maglisod man ka mao na nga matud pa nimo ikaw mismo nagsulti nga si Master nagpapalit og beds gihimo rosaryuhan kay diha sa rosaryuhan sayon na nimo pagampo kung moingon si Master nga pagampo umog 36 ka misteryo mag-general confession og 450 ka misteryo dali ra kay ang rosaryuhan mo ra man toy imong hikapikapon ngano man naabapod sa kasuguan na sa Dios nga Espiritu Santo naa mautod pa ni Master mga kasinitian na mabasa na sa libro na to mga kasinitian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao na sa chapter Aquilino Valencia wa mugukaan ni God 4 verse 18 unsa may gingon dinhi usa kini kabasahon unsa isulti ni Master ayaw mo kumpiyansa kung maglakaw mo isulog ninyo ang akong mga butang sama sa unsake sama sa singsing rosaryuhan bandoler ug ang medal ug kanang inyong mga bata inyong mga anak ba kinanglan nga inyong tudluan sa pagampo kamong mga ginikanan maoy mag-agak ug pa tauri og singsing ang inyong mga anak diha sa ilang tudlo bisan paggagmay pa ng mga bataa inyong mga bata bisan asa mong dapita maglakaw kinanglan nga isulod ninyo sa lawas ang tanan ko mga butang naama na kana usa kana ka sugo sa Dios nga Espiritu Santo Aquilino Valencia kay pag-abot sa panahon sa Espiritu Santo
ang kwintas gipakasama ka na og rosaryuhan. Kay ang kwintas asa may butang na di bas liog. Ang rosaryuhan asa din na ibutang tustiin. Di bas liog. Ha? Pag-abot sa panahon sa Espiritu Santo, sa kang master na, kaniya naman ta sa panahon sa Espiritu Santo, ang kwintas gipakasama ka na og usa ka rosaryuhan. Walay magbuot sa Dios aki sa Espiritu Santo ug unsa iyang ipangalan anang kwintas. Ha, ngano man? Tungod kay ang una-una sa Dios aki, ha? Dili samas hunahuna nimo nga bugo ka. Unsa bay giingon sa Biblia? Ha, ang una-una sa Dios Aquilino Balinsa nga bugok, ha, dili mao ang hunahuna sa tao. Basahon ko ang Isaias kapitulo 55 o versikulo 8. Mo ni dinhi ang ato mabasa Aquilino Balinsa nga bugo. Ha, usay gingon, kay ang akong hunahuna dili mao ang inyong hunahuna, ni ang inyong mga dalan akong dalan, nagaingon si Jehova. Ang hunahuna di ay sa Dios, dili mao hunahuna sa tao aki. Kun ang usa ka kwintas kun iyang himuon nga rosaryuhan kay naa mas liog kana way magbuot sa Dios nga Espiritu Santo ug unsay iyang ingalan ni ana kanang kwintas nga sa iyang panahon gitawag ka nagrosaryuhan, uyon mag-ana nga ano masupak man ka ni Reverend. Ha? Unsa pa aki? Ha? Ang hunahuna sa Dios mahitabo gyud na aki. Ug unsa iyang gihunahuna? Basahon ko Aquilino Balinsa nga bugo nga di makasabot. Isaias 14. Ha? 14. Ha? Atong basahon nga ang hunahuna sa Dios ug unsa iyang hunahunaon matuman gyud na. Isaias 14 versikulo 24. Paminawa aki nga bugo. Oh, unsa gingon? Sa Isaias 14:24 unsay mabasa nato dinhi aki nga bugo nga di makasabot sa Biblia. Nag-ingon si Jehova sa mga panon nanumpa nga nagaingon sa pagkamatuod, ingon sa akong hunahuna, ingon ana ang mahitabo, og ingon sa akong gitinguha mauman ang mamatuman. Ug unsay ginahuna sa Dios kun ang kwintas kung iyang hinganlan sa Dios nga Santo Rosario way magbuot niya. Ha? Ngano man Dios siya ake bugok ka manabot sa Biblia. Ha? Kay imong gusto litra por litra bugok mangug kagod. Unsa ba tigmo og sambingay? Literalo nimo? Bugo mangug ka. Unsa pa? Ha? Ha? Basahon nato ake wa di tay mahimo sa Dios aki. Basahon ko ang Mateo kapitulo 19. Mateo 19:26. Unsa pay giingon dinhi? Paminawa bugo nga aki. Unsa giingon? Sa Mateo 19:26 giingon dinhi aki nga bugo. Si Jesus mitanaw kanila ug miingon kanila, sa tao dili kini mahimo, apan sa Dios ang tanan mahimo. Mahimo sa Dios bisan pa kanang kwintas himuon nga rosaryuhan ngano di man mahimo. Nga ang tanang butang mahimo sa Dios way magbuot niya. Ano musupak mangyud ka? Kay ngano man bugo magug ka ug dili ka na PBCN. Kay ang imo buluhaton Aquilino Balinsa mao lamang ang pagsupak-supak kay dili nago ka PBCN. Imo-imo ra gud nang wali ang imo bitang gibuhat pero sige kag pamantay ni Reverend ug unsa iyang gisulti kay ngano man. Ha? Kay matud pa nimo kay bantaye ang balay ni Luloy. Wa makasuguha nga ke bantaye ang buhat ni Luloy. Imo ra man ang hunahuna. Pag-ingon nga bantaye si Luloy, bantaye dili kay panalitan ikaw security guard ka. Bantaye ra gud na bay akong balay bay. Hindi kon menoy nanguna. Mingon, bantaye ra gud na akong balay bay kay basig naay mangawat. Pero ikaw nga gipabantay sa balay, ikaw ni unay og pangawat nga mayo na nimo. Nga ikaw gipabantay ka sa balay ni Luloy, unya ikaw mao unay og tawat. Ang rason Brad Cesar tungod kay ang nahimo gud nga
giyawa niya ang atong executive doon kay lagi intra lagi kurus politika. Unya Be, sa may sulti si niya. Master nga ayaw apel anang iyasyawa. Pero ang ibong tani niya, sige siya ingon komentaryo sa politika, mga politiko nga iya na sayawa, pero siya ra po nag-ingon nga dili tanan o atong pamatiyon kaniya og naunsa kani iyang pagsabota tarong baka ni atong pamatiyon. Okay, bugo god. Kuan god Brazil. Buang nagos pagsabos Biblia. Pamatiyon iyang Be, sana iyang sulti. po no. No. Padako. Politika, muapil ganit ka, yawan on yun na. Pero dili man ingon nga, yawa na yun ang politika. Pero dili man ingon nga, yawa na yun ang politika. Ha? Kung magbuhat ka ng lautan, una, yawa yun ang panulungan mo. Awar kay na presisa. Tarong baka na siya manulti. Iyang komentaryo ang politika iya kuno siyawa. Unya. Ako ara po iya ra pong gibakwe. Gibakwe. Dili inuntanan politika iya siyawa. Kung magbuhat ka, Buhat ka og dautan. mao na nga. Iya gyud ka siyawa. Magbuhat pa man di ay. Buhaton pa man. Ay ka mayawa. Tanawar ko na. Ya tarong ka na Aquilino Valencia. Okay mo na nga ayaw lagi og pataka og sulti. Aba kung Maigo. ka nga para dili pud ka madaot bas imong ipangsulti. Kay nga no, bugo manggod na siya matud pa ni Dida Bakang og matud pa ni TC Arias. Nabuang naman na sa aki, dili buang-buang nga naghubo, buang-buang sa pagsabot sa Biblia. Ingon anak ang imong napala, bekin sa may na membro nimo kay. Be, nga moingon ka, nga si Luloy, usa ka maro. Bekin sa mga ministro nga nakumbinsi nimo, di ba wa kay membro? Pangutan na, di ba si Reverend pertindahan ng tao, panahon sa konferensya, pertimbagaas mga tao, nga ikaw marama-rama ka, mingon ka, ay nakapadagang tao ako man, kay naghatag man ko kada bulan og slice bread, magpainom kong Pepsi, pag sure niya, oy, noon sa man taong ka manulti, tarong baka na, tungkol sa slice bread, doon ka nang gyapa sa mga tao, slice bread na mo, o Pepsi na mo, pag sure niya, oy, nagpataka naman ning yaw-yaw ning bugo kayong dako. Muna diha Brad Sam, nga kinitawhan na ba? Di na gyud angan ni matuhuan ni kay ngano. Bugo ug buang na sa pagsabot sa Biblia. Di na mistil nga mutubag pa si mingon kag tubag aloy. Ay tubaga, isa kami na lang mutubagan na sisira na namo. Ake, sabot ba sa riberin mo mutubag nimo? Sisira na namo kanay mong proverbio 8:8. Oy, wa mi musupak ana, uyon mi ana nga kana pahimangno na sa amahan ug ina ngadto silang anak. Nga kun dunay mag mukuan ulog-ulog nga mangawat ta, manulis ta, dili ipapil ang imong mga anak kay dautan ko na dili ko na buhat sa Dios. Busa ba Samuel daghang pa ta tagsulti tungod kay nawat hurot amang pud atong oras. No? Muingon na lamang kita, daghang salamat sa atong nangiton nga magtutulo, Divine Master Tubas Eugenio Senior, o ato na lang awhagon gapon ng atong mga kaigsunan ug atong viewers nga ilag hapong sundon kita dinhi sa mong istasyonan sa DOLA sa samang oras, samang takna alas 2 ngadto sa alas 3 sa hapon. Kini yung alagad sa kanginan si Brother Cesar Patiyo uban usab sa akong kauban nga ministro. O ginasab si Brother Samuel Mutimayor moingon na lang kaninyo nga hangtod sa sunod Domingo manag-uban gyapon kita sa samang oras o istasyon. Maayong hapon kanatong tanan.